murag mao man gyud ang needs sa diri ba kay layo siya sa lungsod. Kaya kung kani nga negosyo, at least diri na lang mi mangumpra kay kuan man na naaraman ko diri mag-deliver nga dahil sa Cebu. Sa pagpalambo, una gyud kuan na kuan gyud sa grupo sa mga member nga dapat diri gyud mi mag-purchase kay gawas nga mas duol diri maka benefits mi inig ka December. Okay. Salamat pud mi sa DSWD nga gitagaan mi puhon. Okay pud kaayo among grupo kay pagsugod yun kay kuan yun at kanang kuan yun sila tanan kanang unsa ang mga gikasabutan, unsa ang mga palisi namo, sunod yun sila. Wala yung lambot yun sila. Ang akong nakatunan diri sa among association nga kanang kinahanglan gyud ay nga kanang mag-cooperate sa atong association nga para mulungtad gyud siya as a sustainable livelihood gyud siya. Okay. Usa pod nga kanang nahatag ni nga kanang karing tabang diri sa amo. Dako jud nga tabang sa among isig usa ka member tungod kay kanang usa pa sad nga kanang duol ra diri sa among barangay kanang di namin moadto layo, so mas kanang easy siya og mas very comfy kay siya kaysa moadto ka biglungsod gyud. Bagyo nagmahay sir kay ngano sa mga member diri nga need gyud kaayo. Ako lang hisgutan nami member nga nagpa-opera siya sa tutoy. Nakahatag niya cash assistance. Gamay ra gud nga hinabang bisan gamay sa nami kuan nagyo mi grupo nga kuan siya nagmasakit siya. Nakahatag mi grocery, nakahatag mi cash assistance, nakahatag mi bugas. Unya ang usa kay member namo pod nga namatay ang bana, nakahatag pod mi grocery. So far sir, mas dako jud nakatabang ang kani nga programa kay syempre usa ko ka auditor man ko diri, usa po sa tindera sad ko. So dako sad og natabang ang kani nga kuan og ang pantawid tungod kay nahatag sad nako sa akong mga anak ang ilang kinahanglan gyud. Kaya nun. Kaya nun kay dili mas maayo gani nga ingani natabangan ta nya maka kuan pa nga graduate na ta, at least na napoy makasud nga tabangan na pod. Di ba sir, dili lang kita atuon tanan. Dili atuon tanan. Ipamasa po sa kuan ang ginahaslan ko. Nagpasalamat mi sa programa tungod kay dako kay natabang diri sa among pamilya sa usag-usa.